Padayon ang pagsaka sa gidaghanon sa mga namatay sa linog dito sa 4th District sa probinsya sa Subo. Alan, kumusta ang sitwasyon diha karon sa Dakbayan sa Bugo? Ses, nako karon diri mahimutang sa Dakbayan sa Bugo ang epicenter sa 6.9 magnitude nga linog nga mitay og kagabi. Ako nahimutangan karon mo ni siya ang atubangang bahin sa Cebu Provincial Hospital diri sa Bugo. Diin ato makita sa akong luyo ang mga pasyente sanglit gipagawa sila tungod kay questionable na ang structural integrity sa tambalanan. Makaluluoy ang kahimtang sa mga biktima. Diin nagtupad lang ang mga patayng lawas nga gisulod sa cadaver bag ug ang mga nangangol nga naara giplastar gawa sa Provincial Hospital sa Bugo. Nag-abot-abot usab ang mga patayng lawas gikan sa nagkadiyang dapit sa Bugo City ug mga kasikbit nga lungsod sa San Remigio ug sa Bidilien. Aron mapadali ang pagbalhin sa mga pasyente, gipangunayan ni Governor Pamela Baricuatro ang pagpasakay sa mga pasyente sa mga ambulansya. Sa uwahing update, 69 na ang natalang namatay ug 186 ang naangol as of 12:14. Apan posibleng musaka pa sanglit nagpadayon ang search and retrieval operation. Sa Bugo City, adunay 30 ang namatay, San Remigio 22, Midilian na po, Tabugon 5, Sugod usa, Tabuelan usa. Nangayon nagtabang ang gobernadora alang sa mga nabiktima. We need to transport patients here sa Bugo kay puno na kayo dire sa Bugo. Unya kinahanglan na gyud sila kanang uban surgery, orthopedic, specialized na kayo ang needs ani nila kay grabe gyud ang ilang mga samad. Sa usa ka village sa Barangay Pulambato sa Bugo City, nahugno ang usa ka block nga gilangkuban sa napulo ka unit nga gikamatay sa 7 ka mga tawo. Apil ang pamilya ni Lito Katarman, di namatay ang iyang anak lalaki uban ang partner nini nga mabdos og duha ka mga anak o apo ni Lito. Ang naot lang tak sir nga mangayo lang ko og inabang bahin sa financial sa akong anak og sa akong apo nga mahipos na ko. Samtang niabot ang mga cabinet secretaries nga naglakip nilang DPWH Secretary Vince Dizon, DSWD Secretary Rix Gatchalian, DOT Secretary Cristina Frasco ug Defense Secretary Teodoro. Gipasalig sa DSWD Secretary nga abagan ang mga nabiktima hangtod na sa pagbangon. First, the relief, like I mentioned kanina, family food packs, ready-to-eat meals, kitchen, mobile water supply, kasi relief yung immediate. Now, for rebuilding, we will always resort to emergency cash transfers. Samtang ipadali ni Secretary Dizon ang pagtrabaho sa ospital sa Bugo nga napiktuhan. Apil usab ang mga kalsada ug tulay din mukabat sa 2 bilyones pesos ang danyos. Samtang may pagkahugno ang City Hall sa Bugo City tungod sa kakusog sa linog. Sa ato lang update sa kahimtang karon diri sa 4th Distrito sa Liwigan, Sugbo. Matag karon og unya makasinati gihapon kita ug medyo kusog-kusog nga aftershock kinungdan nga nakabugna ni Kabalaka kahadlok sa mga mulupyo dinhi nga gipili na lang nila nga sa gawa sila magpundo kaysa ilahang sulod sa pinuanan nga dili luwas. Sa pikas bahin sa girakdang mo bisita si Presidente Bongbong Marcos ug mang adlaw. Ses Alan, unsa pa ang mga labing gikinahanglan din ha karon sa 4th District? Okay, Sas, no, ang labing gikinahanglan yun sa itong mga kaigsunan karon ang kanang pagkaon o tubig. Pagkaon nga ready to eat na. Kaya sa pagkakaroon lisod yun kaya magluto sila kay doon na pa yung mga pasyenteng giatiman. So manipanawagan karon ni Cebu Governor Pamela Baricuatro and sa atong pagsusi dire kinahanglan pagkaon ug ang tubig yun nga mainom sanglit ang ilang water utility dire wa mo function kay naguba sa pagtayog sa linog. Ses. Dagang salamat Alan Domingo ug amping mo diha.